niya si Cebu Board Member Attorney Ismael Jimbo Borgonya. Sir, good morning. Yes, maing buntag, Sir Elias, o sa tanang mga suking tigpaminaw ni mo, no, sa DYRC o sa thousands of viewers ni mo sa Facebook Live ni mo, no? Maing buntag kaninyong tanan. Thank you kayo, Board Member Jimbo Borgonya. Una sa tanan, may condolences sa na nagpass away de imong father. Yes, sir. No, maagad. Pag July 26, heart attack in town. Yeah. Mahalagi ni ang ubang tao. Wingon kay Tungor kay nagpa-vaccine, nagpa-inject man. I-relate din in town sa vaccine. Pastilan. Na wala at kumahan. Mm. No? So, lisod kayo ba? April pa man taon siya nagpa-vaccine, nagpa-inject. So, mana Sir Elias. No? Bitaw, no? Now, Board Member Attorney Ismael Jimbo Borgonya, sir. I understand nga, you are the chairman of the Committee on Real Estate sa Cebu Provincial Government. Is that right? Yes, chairman ka sa real estate. Sa provincial properties. Provincial properties. Now, usay na daghan sa imong committee karon, Board Member? As of meeting na mo 2 weeks ago, Sir Elias, wala pa magitubag ang taga Cebu City government bahin sa ato ang gusto mahitabo, no, mahinjap sa atong land swap deal, no. Kay nang hinaot na gyud ta kay tungod banggood kay si acting mayor Mike Lama mura tado pa sa igihang authority kay wa pa magi siya na ingon naka assume as full power gyud si mayor, so mo nang murag ang ato ang deal sa province of sa Cebu City nahog yun og kuan kanang nahog yun og mag standstill pag ina siya no nahog og ganang as is pa Japan ba, so mo atong ipanghinaot nga masulbad daw ta na o masugdan na gyud at isa ang meeting, no. As chairman of the Cebu Provincial Properties, unsay nakita nimo nga pros and cons diha sa land swapping between Cebu City Government and Cebu Provincial Government? Sa atong gikaingon yun, Sir Elias, no? Katong nilabay nga administrasyon, mahog yun o pabor yun sa Cebu City ang ato ang land swap deal niya to. So, mo na'y gusto ko riyan ni Governor Gwen na dapat kung mag-land swap ka, at least fair ang deal, no? Mao gina itong gisigi o ganang balik-balik yun, no, sa taga Cebu City. And then nakita mo sa nila nga tuod man, no, nga kita pod atong sincerity pod sa Cebu province nga mutabang mata sa Cebu City government kinsa galingkod diha nga ato ang kitang mga lumulupyo sa province owned lot na willing naman ang taga probinsya nga ang mga namuyo sa kwan ang Cebu City gyud adto gito mapunta sa Cebu City, no. Ang luna sa probinsya willing ang probinsya nga ibaylo na ngadto sa Cebu City, no. Ang managiya na Cebu City pero baylo ipon in town ang probinsya o ganang mga luna nga at least value for value tumpilay ihatag sa probinsya, pila ibadte sa probinsya, ang madawat pud sa probinsya gikan sa Cebu City government nga dili pud balkansi ang probinsya. So nakasabot man ta nga ang giapas gyud sa mga maglingkod gyud diha sa Cebu City government na ang mga lumulupyo, no, mga butanti man gyud ni sa Cebu City. So ihatag gyud nato sa Cebu City. I see. Di alabay naminaw nimo nga usa ka prominent person, usa ka law professor og undersecretary kanhi sa Department of Labor, si Attorney Josephus Berundo Jimenez. Ay, sir, mayong ko dito. Niingon na kasi, niingon siya, good morning, Board Member Jimbo Borgonya, mabuhay ka, sir. Ingon siya, please ask Board Member Jimbo, what is the total area of provincial total properties and how big is the value in relation to the total assets of Cebu province? Cebu kana unahan lang tubag. Sige, sir. Ako diyan ko jud ang exact jud nga details nga kanang magatubang ko magpanya ta laing adlaw na sa Elias para
dili ko masayop sa figures, kay figures sa mangguna siya. O bitaw. Kaya lisod og masayop tag sa numero or sa amount, sa value, sa appraisal. Mm. No? Mapaninglan niya to. Niingan na ba si Atty. Josephus Binondo Jimenez, most of the provincial official of Cebu are also residents of Cebu City. Although for the purposes of elections, they have residential address in the province. So let us just respect the authority of the governor. So kining ka wa mo yung mga schedules, no? Nga, oy, Cebu City Government, kami diri sa Cebu Provincial Government, makik-arrange mag meeting ninyo to patch up all these differences. Muna'y wala pa na nabuhat sa Cebu City Government, Sir Relias, no? Kita, naghuwat naman lang yun ta sa ilahang counter-offer. Kaya na naman tayo offer nga gihatag o gipadaig, no? Nganto, na muna yung itong intention. So, naghuwat lang tao sa ilahang tubag ni Adto. No? Sa details, Sir Relias, mas maayog na magkupot ko sa document at tubangan ako para dili ta masayop o dili sa ko makuha, no? Now, is it true nga na ako noy yuta dool sa SM City ihatag nga to sa Cebu Province under the land swap, pero na ay memorandum of agreement between city government ang MCWD nga mo occupy ang MCWD in the area for 15 years? Tinoda? Yes, tinood. Tinood na, Sir Elias, no? Mo tong nahugog katawan lang yun kay ato ang yuta sa probinsya, pero amo gamit ang MCWD. Ganong murag imuhang registro sa auto, pero nai-agreement ha, nga lahi mo yung gamit, mo yung drive. So, mo na yung nahog yun na, diha ang kanang inana diha sa yuta sa dool sa SM Seaside. No, SM Mabolo. Now, kining yuta under sa Provincial Ordinance number 93-1. What will happen on this? Sa inyong side. Kumanta kay bago kung sa side sa city. So ang kuha na ni Sir Yas, no, kanang daghan na magung na development nga ning na hitabo, no, labi na katong deal kani adto nilang former Mayor Tomas Usmeña, former Governor Davide. So gilang ako lang yung i-detail lang yun, Sir Yas, so di lang ko ka comment indirect yun, no, and at the same time nanasan ako ang at least magkupot ko sa amo ang ato ang counter atong offer sa Cebu City Government. Kung say gusto na to mahitabo, okay, ang atong gihuwat na lang ang counter offer naman lang sa gikan sa Cebu City, no, government, kay sa probinsya na naman tay gipadaang ato, then ako lang yung i-kuan mo, Sir Elias, in details, kay mamaligin ako, makasabaan niya ko sa atong gobernador. may buntag ni Mr. Ricardo Lauron kunya, kining ka lukso tagamay sa COVID. Tinuod ba nga lahi ragyod ang sitwasyon sa rural areas like Balamban, ikumpara nimo sa urban area? Unya, for example, Balamban, dili kay epektado kay ang 8,000 workers diha sa shipbuilding na apay trabaho until now. Is it true? Yes, sir. No, daghan dyan po ng trabaho. Padayon man ang shipyard na to sa lungsod sa Balamban, wa man ang hunong ang ilahang trabaho, no? So life goes on, no, sa lungsod sa Balamban. Bago lang ko naabot yun nga sa syudad, gikan sa Balamban, and tuod man, igbuntag, sayo kayo, traffic kayo, nighapon, igpanggawa sa shipyard, naghan po kayong, kwan, kailang usitago ni tao, no, na nandrabaho, japon. So, makaingon tang padayon ang pagpanlabaho sa mga katawhan, no, sa probinsya. Sabi na, kung ato kag bukid-bukid, no, di na kay mulag makaingon ta nga di kay magsulog og mask ang mga tao ngadto, no, sa mga bukid nga area. So life goes on, no, sa mga probinsya. And then, nakita po nato, Sir Elias, na daghan kay mga taga syudad adto na magbakasyon, you know, adto Sabado or Domingo sa mga probinsya. Mo nang mingaw ang
mga malls na to, kay mas ganahan, mas like outdoor na nga mo ato sa Land Central Highway, perting daghanag, sa Bandog, Domingo, Manoloy. Mm. Oh, mga holidays o mga kadagatan po na to, no? So, lahi na ang lifestyle sa mga tao, Sir Elias, no? Di na susama kaniadto nga anha lang magtapok yan sa mga malls. Mm. Do you think that in the name of food production, in order nga ma-survive ta economically, nunot ni ining health pandemic, kanang mga idol lands kinahanglang i-utilize na na? Yes. Kay pag-adto na ko sa Taiwan, ang yuta in between building, gihimong basak. Iyong ko nga naman, tungod kay in 6 months to 1 year, og di ganina mapuslan, bukwao nagbalik sa gobyerno? Takto na si Rilas, no? Na daghan kayong mga unutilized, no? Nga yuta sa rural areas, no? Kasi igagi ni mo unsa man ni idol lands, no? Nakatiwangwang for several decades na. Pastilan. Gamay naman yun ang atong mga farmers. Nagkatiguang man, ang average age nila is 56 years old. Kanay gusto manguma kay atong interview, panguma gud ang ilahang panan-aw na ng panguma puro na ma-equate nimo with poverty. Bitaw, no? Oo, kay mga mag-uma puro magyud niyo naglisod or dili pobre ilang kahimtang. So in every municipality or component city, naamay municipal agricultural officer, mao, naamay city agriculturist, mag-seminar na unta nga ang farmers mag-farming like a business. Ano unta? Mao, good, sir, yes, okay. Ang ilahang pagbaligya nato sa ilahang mga produkto, diha ang problema naman ng mga middleman, may dagko og kita ni ana kay sila may nay capacity nga bayaran ni farmers. In fact, watangon pag na ubang mga farmers. So mao na ang ato ang kuan nakita nga hopefully nay mabuhat ang DI. In fact, sige mas like buhat no farm to market road, mga pautang. So na may mga programa sa pagsatag sa kahinsa sa gobyerno, no. So ang pag-abi lang ana og pagpadagayday lang gyud dito sa mga mag-uma nga makakuan dito sila, makahimos, no, sa programa sa gobyerno. Mm-hmm. On the other hand, what happened to the memorandum of agreement MUA between Cebu Provincial Government o Maynila Water pagdaog tubig ikas luyang paingon sa MCWD? What happened to that? Yes, kana si Elias good. Taas yun ang istorya, pero to make the story short, ato na nang gi-recede, no, sa probinsya. Ito na kay tungod nag-violate man ang Maynilad, no, sa ilahang base sa unsay contract. Kay giusab man gyud na siya. Giusab man na pagpanahon pagwa ni Governor Gwen, giusab ang original nga kasabutan or agreement, no, with Maynilad. Murag na dilute ning gamay ang ato ang share sa probinsya. Nga wao gita kadawat og dividendo pastilan to kad 2013 until 2019. So, wa kadawat og dividendo bisan sa kamatuoran nga ang tubig gikan sa province of Cebu unya nag-invest pagyud og 300 million ang province of Cebu. Yes, nagaw ning pita kid og mga 150 million masiguro. Ah, 150 million. Dili 300 million. Oh, yeah. Pero the investment na to sa other forms, no? Na aside sa actual cash on nga gi-put up gid. So, mo nang gi atong lahog og gi-pa-rescind na to ang kontrata ni with Maynila and sa probinsya sa Cebu. Pastilan. Unya sa ato pa unsa may legal remedy ana? As far as Cebu Provincial Board is concerned, ang ibuhat ana Sir Elias, no, atong gi take over, no, ang probinsya na mismo mo'y nagpadagan dito sa Carmen, no. Kuan, in fact, atong ipa bid out nag-usab kay daghan man kay mga willing, no. Ang original proponent gyud na Sir Elias, si Kuan, si Governor Alvarez. Pepito Alvarez. Ang nadunggan ako. Original proponent status. Ang nadunggan ako ningon si Pepito Alvarez, wa pa siya maggobernador sa Palawan, nga I can
bring the water from Luyang to MCWD at 13 pesos per cubic meter. Naunsa ba nga gimaniubra man pag-abot sa Maynila nahug na mag 26 pesos per cubic meter times 2. Maogi na si Elias to. Inana na ang maogi na nitabo man ang diparisin sa tong governor kay mo na yung original proponent status no ina katong ni Governor Alvarez. Nagitupungan na sa Maynila. Or di paubsan pa ba to? Ya, sila mo yung nakadaog, isip challenger. Pero pag pulma na sa joint venture sa province sa Maynila, ilang man ang giusap na po balik. Kaya ibig sila na may nakadaog, isip joint venture sa joint venture agreement with the province. So, mo na yung nakasukan ni Governor Gwen. So, wabay pamaaging makakuha man lang og dividendo ang province of Cebu out of that transaction from pila to katuigan 2013 man tingali to before 2013 unya pagasilutan ang mga opisyal sa Cebu province og sa Manila Water nga mura manig ning affair nga economic manipulation. Mahal ko ginanagid Sir Elias, no? Kay liman ka, matong challenger sila, hindi pa lang ipaubsan, you know, pag pulma na sa joint venture with Cebu Province, iusap nila, na-dilute, no? Ninggamay ang atong share sa probinsya, matong paggagamay sa share sa probinsya, matong sila nalay, ang preferred share, na paggawas o mga preferred share. So dili na preferred share ang sa province. No? Kay ang bayad ang cash out kuno ay ang kanila mga Maynilad, no? So nya di usab na ang kuan ang water rate ng taka na. So in violation sa original proponent status unta ni Governor Alvarez nga mo toy nakadaog, no? Sa premier, mo toy proponent yun. Now kana bang ka di mausab ba ang MUA kay matod pa ni board member Glenn Soko nga sa dihang giumol ang MUA na finalize 49% sa province, 51% sa Manila Water, but gidilute ngadto sa 27% na lang ang share sa province. Mo violate ba na sa MUA nga gipirmahan? Violation gina siya Sir Elias, no? Kay ang original gud nga gi-grant sa authority sa governor og ang approve nga contract or joint venture sa provincial board ang kato man tong 4951, no? Pasti so pag-usab na nila, ila sila na lang anak ngadto sa mga sa board of directors with sa joint venture nga company, no? Nga gitong gitukod between Maynila og sa probinsya. Manila Water ba to or Maynila Water? Oh, naragid na sa Ayala. Ayala nga ko. Asa may Ayala on. Sa Ayala. But in the case of Manila Water, murag in take over si Rason, di ba? Enrique Rason? Sa to Manila Water. So, murag ila nang ibaligya sa Ayala nga to ni Rason. So, murag ning kagyo si Ayala, paglikay tingali sa legalism. Wow, gid na. Wala na ha. Pastilan. Cebu board member is Attorney Ismael Jimbo Borgonya, sir. Tagang ka na kong higayon sa imong parting words to thousands of listeners sa Yagyagan sa DYRC. Nagyang salamat, Sir Elias, no, sa higayon ng imong gihatag o pagpadayan mo pagpaminaw. No? Sir Elias Bakiro, adon sa mga kasayuran na may labot ang siyudad sa Sugbo, ang probinsya sa Sugbo. No? So, nagyang salamat o maayong buntag kanyang tanan. Maayong buntag, board member. Mauto si Cebu 3rd District Board Member Attorney Ismael Jimbo Borgonya, ang chairman sa Committee on Cebu Provincial Properties. Mayan pag-view ni Mr. Tony.